Magkahimusan kami nagsimula sa pagkapos ng buhay nga. Pasudlaw ka lang, Espiritu, sa imong kinabuhi. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, hallelujah, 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 Dili ka maghunong sa pagkain sa tubuhin mo, Diyos. Tugod siya ang Diyos. Nabuhin ang bagay na itong pagkasinta. Oh, hallelujah. Kasi makainong guys, sumuluran mo ng milagro. Lagi po sa Ginoo. Pero wala lagi mo na sinatin. Nga milagro sa Ginoo hanggang ng iyong Ikaw kaya nagahapon karon hangtod sa walay katapusan, Ginoo. Salamatan ka lang sa Lord, kaniining burasan ining adlaw, Ginoo. Hallelujah. Amo kay pasidong ganon, amo kay ginabataas, amo kay natukoy Lord sa amo tikusan namo karon kita manakasing-kasing, Ginoo. Himayaon ka Lord sa walay katapusan, Ginoo. Daghang salamat Lord sa imong presensya nagapangrihok sa katapusan kanamo Lord, nabatian din namo Lord, ang imong kaayo Lord. Batian din namo Lord. Wala kami nag-isulusan, Lord. Talaga na Diyos. Hallelujah. Mga pulong nagasaan na ng Lord. Tulong ang mag-ikot sa ikalan. Ang makakasama na wala ko sa Lord. Nawala ko ang sahin. Nawala ko ang sipa. Ingo na po. Ihanap. Mga kayo. Kung makakaiman niya ang Panginoon. Sa mga kakalayo ko. Kapalimaw ko ka. Ikaw po Diyos. Mga na Lord. Ikaw ka na Lord. Dali Ginoo Diyos, ang aming sabi na Ginoo, hallelujah ang pangatiyon, Lord God. Ikaw, Ginoo Diyos, mag-ahikap o mag-ahantag ka na mo, Lord, sabot, ng mga pulong na Lord God.
Usa salamatan ka sa tanan, Lord, na imong gibuhat sa tapo sa kanan, Lord, na simple ka gitawag iniabot, imong dapit, Lord, na imong hinalay, imong katawan, Lord, para magadahay ka nimo, Lord, kay imong sukot yung ginamo, Lord God, na ikaw kayo lang lamang ang pag-alagaran, kasi hinihina, itong adlaw, Lord, hallelujah, ikaw ang matuloy, kung mapasilong ka. Kaya salamat ka nimo, Lord, sa mga pag-awit, sa mga pagday, gawa na kini, Lord, sa imong ginharian, imong napahungod kay insinso, Lord God, kaya sa imong trono, Lord God, salamatan ka sa tanan, pasilong ka imong buhi ang alam, binagi sa tanan ng Isus. Amen, o amen. Hallelujah. Sa pagsinsya sa ating buhi ng Diyos. Hallelujah. God is good. All the time. God is good. Ingana ka maayo at ang atong Diyos na atong ginalagaran mga kailangan sa Ginoo.